Higala maayong adlaw ug salamat magpadayon na usab kita sa atong pagtuon ini sa 1 Timoteo. Ug diya kita karon sa episode 6. Ug sama sa atong nandan sa dili pa kita maghisgot sa atong tema nga gahisgutan karon, atong hisgutan ang pipila nga mga gisgutan nato sa miagi agig balikon. Sa miaging episode mga igsuon, gitun-an nato ang mahitungod sa pagbilin ni Pablo kang Timoteo sa Efeso. Aron sa paglig-on sa iglesia ug aron sa pagpabalik kanila sa pagbarug sa insaktong mga doktrina. Ug nahibalo kita nga gisulatan ni Pablo si Timoteo mahitungod sa mga problema sa iglesia Efeso. Ug sa iyang sulat, nagpaambit siya kang Timoteo ug daghang kaalam ug mga tudlo aron iyang magamit sa iyang pagtudlo sa iglesia. Ug nahibalo kita nga kining sulat nga iyang gipadala ngadto kang Timoteo, inganlan kining sulat og 1 Timoteo. Ug para kini kang Timoteo nga nahimo niyang anak diha sa pagtuo. Ug nahibaw-an na nato nga ang usa sa mga problema nga ilang gakaagian didto mao ang mga sugilanon ug asoy sa mga kagikanan nga nakahatag og hinungdan sa panaglantugi. Busa giingnan ni Pablo si Timoteo nga ibawal niya kini sa iglesia kay dili man makatabang ang paghisgot o pagpabarog may tungod sa balaod ni Moises nga angay nga sundon ug ang paghisgot sa taas nga listahan sa mga katigulangan nga nahimo nga moresulta ra hinuon sa panaglantugi ug dili man makaayo sa iglesia. Mga igsuon atong hinumduman, ang mga pangulo naagay katungod sa pagbadlong diya sa iglesia. Kung naa siya makita nga mahimong problema sama sa gitudlo ni Pablo ngadto kang Timoteo, may tungod ni ining mga tudlo nga nahimo nga kasamok ug nahimo nga panaglantugi dito sa iglesia Efeso. Sama sa ato, sa atong mga iglesia, sama sa politika, nga sagad gid nga atong makita nga ang politika dili man makahatag og kaayuhan sa matag iglesia. Sa atoa kay nahimo hinuon kini nga problema ug moresulta ang panaglalis ug punag-away tungod sa nagklase-klase sa pagdapig sa isag usa sa mga partido nga dili gani makapauswag sa buluhaton sa iglesia. Mahimo hinuon nga makabahin-bahin sa iglesia. Busa, ikaw nga pangulo, mas maayo kung paundangon nimo kini. Ug nahibaw-an usab nato nga naay mga tawo sa Efeso nga buot mahimong magtutudlo sa balaod diha sa iglesia. Bisan pa kung dili gani nila masabot ang may tungod sa balaod. Nahibaw-an nato nga gidisiplina ni Pablo ang mga pangulo nga si Himeneo ug si Alejandro. Ug gani pa gipahawa niya sila gikan sa iglesia ug gitugyan ngadto kan Satanas. Ang ilang sala nganong gidisiplina sila murag tungod sa ilang pagtudlo sa mga heresiya ug nahibaw-an nato nga ang heresiya mga bakak, mga supak sa kamatuoran o mga dili mao nga mga doktrina nga nakatudlo didto sa iglesia Efeso. Ang English word sa heresiya, heresy diya sa English, ug ang mga tawo nga gatudlo og mga heresiya ganganlan og mga heretic o dinhi sa atua erehis. Busa si Himeneo ug si Alejandro mga erehis man sila kay nagtudlo sila og mga bakak nga doktrina o mga heresiya nga dili mao ang mga gitudlo o gipabarog sa mga apostoles. Hinuon nagtudlo sila og sukwahi ug nahimo kini nga problema diha sa iglesia Efeso. Ug dugang pa, may tungod sa pagdisiplina sa mga membro sa iglesia nga gatipas gikan sa Ginoo, ato nang naimbaw-an sa miaging episode nga kinahanglan buhaton kini aron matagam ang gatipas ug makabalik sa pagsunod sa Dios. Mao lugar tumong nganong kinahanglan kita magdisiplina. Ug ang ikaduha nga hinungdan sa pagdisiplina atong nahimbaw-an nga aron dili makatakod ang ilang sala ngadto sa ubang mga magtutuo.
nga posible maogi mahitabo kung dili sila madisiplina o dili sila ipapahawa diha sulod sa iglesia. O kung naay disiplinahon, gusto sa Ginoo nga atong likayan, dili nato duulon, dili nato istoryahon, atong likayan. Ug maayo kung tumanon gyud nato ang giingon sa Ginoo ug likayan ang mga magtutuo nga gidisiplina. Kay sama sa atong gihisgutan sa miagi nga pagtuon, nga ang panalipod sa Ginoo gikan kanila nawala. Ug kung kita makig-istorya kanila, muduol kanila, posible usab nga kung unsa ang idapat kanila sa Ginoo, madalahig man usab kita. Ug naimbawan usab nato nga sa dili pa disiplinahon ang igsuon nga gatipas, kinahanglan nga hatagan og higayon aron makahinulsol ug aron iyang maundangan ang iyang sala. Ug aron unta dili madayon ang pagdisiplina kaniya. Gisgutan nato ang mga ang-ang o steps may tungod sa mga igsuon nga gatipas. Sa dili pa disiplinahon adunay mga pamaagi nga angay nga buhaton o hunahunaon hangtod nga mo paingon sa pagdisiplina. Balikon sa nato basahon ang tema sa sulat ni Pablo nga 1 Timoteo kung unsa ang pinakatumong niya nga tuyo nganong gisulat niya kini para kang Timoteo. Diya sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 15 side E. Matod pa ni Pablo para kang Timoteo, naglaom ako nga sa dili madugay muanha kako kanimo. Maoy kasing-kasing ni Pablo nga sa dili madugay muanha ako kanimo Timoteo. Apan gisulat nako kining maong mga butang aron nga kung malangan man ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Sa ato pa ang tumong ni Pablo, sa wala pa siya makikita kang Timoteo, daan siya nagsulat ug naghatag og mga pahimangno pagtambag para makabalo si Timoteo kung unsaon niya pagdumala o paggawi diya sa sulod sa iglesia. Sa ato pa ang sulod sa sulat nga 1 Timoteo, mao ang tudlo kung unsaon sa paggawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iyang iglesia. Kining mga tudlo kinahanglang barugan sa mga pangulo diha sa kada iglesia. Kay mabahandianon kay kini nga mga pulong ug makatabang gayud sa matag iglesia sa pagpatubo diha sa espirituhanon niya kahimtang. Padayon kita sa atong pagtuon mga igsoon ug diha kita karon sa kapitulo 2 nga mao ang atong kapitulo nga guys gutan karon. Naay duha ka topic nga atong gatun-an. Nga atong tun-an sa 1 Timoteo kapitulo 2. Una, may tungod sa pag-ampo panahon sa pagsimba. Ug dayon ang ikaduha, may tungod sa mga magtutuong mga babae kung unsay gitudlo sa Ginoo nga kalihukan nila diha sa iglesia. Sa ato pa mao kini ang atong gatun-an niining kapitulo 2 nga importante gid kaayo. Kay kung atong mahuna-huna para sa pagpabarog sa iglesia, makabalo kita kung unsaon ang may tungod sa pag-ampo diha sulod sa panimbahon ug dayon ang may tungod sa kung unsa ang gitugot sa Dios o gitudlo sa Dios nga kalihukan para sa mga magtutuong mga babae. Sa ato pa, kung atong huna-hunaon aduna may lahi-lahi nga kahimtang sa lalaki ug babae. Ug siguro naagi hapon sa atong mga hunahuna kung unsa diay ang angayan nga igawi ubuhaton sa mga babae diya sulod sa iglesia. Usa para sa atong pagsugod niini nga kapitulo, basahon nato ang 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 8. Karon, una sa tanan, ako nag-awhag nga ang mga pagpangamuyo, mga pagampo, mga paghangyo, ug mga pagpasalamat kinahanglan himuon alang sa tanang tao. Mo'y sulti. Sulod sa sulat ni Pablo para kang Timoteo, nag-awhag siya sa pagpangamuyo ug lalong kini nga pulong para sa paghangyo ngadto sa Dios uban sa pagampo ug dayon uban sa pagpasalamat kinahanglan himuon sa tanang tao.
Atong hinumduman mga igsuon nga kining gihisgutan nga tanang mga tao para sa mga wala mga katuo o para sa wala mga luwas. Sato pa ang hunahuna ni Pablo, magampo kita, mangamuyo kita, maghangyo kita ug magpasalamat kita ngadto sa Dios para sa tanan nga mga tao sulod ni ini nga kalibutan. Alang sa mga hari ug sa tanang anaa sa taas nga katungdanan, aron kita magkinabuhi nga husay, malinawon, Diosnon ug matinahuron sa tanang paagi. Una nga gihisgutan ni Pablo nga atong iampo ang may tungod sa mga hari. Ug dili lang sa mga hari, bisan sa adunay taas nga katungdanan diha sa atong pagkagamhanan. Sa ato pa kung atong mahuna-huna, wala tay hari dinhi sa Pilipinas, pero aduna kitay presidente. Ug nagtudlo si Pablo pinaagi sa giya sa Dios nga angay natong iampo kining presidente, mga senador, mga congressman, daghan pa nga mga naa sa taas nga katungdanan hangtod sa atong mga barangay, ato silang iampo para nga mahimo nga adunay husay ug maliwnawon ug ilabi na gyud nga mahimo silang Diosnon ug matinahuron kita sa tanang paagi. Mao lugar ang tumong ni Pablo nganong kinahanglan kita magampo para sa tanan nga mga tao. Kini maayo ug makapahimuot sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas kung ato kining buhaton ug makigpartner kita sa pinakauna nga tumong sa pagbuhat pagani niya sa kalibutan. Gusto sa Dios nga ang tanang tao masayod mahitungod kaniya. Ug gikan man usab dinhi sa 1 Timoteo gihisgutan niya nga gusto niya og mahimuot siya. Makapahimuot kita sa pananaw sa Dios kung makigpartner kita niini nga trabaho. Nga nagtinguha nga ang tanang tao maluwas ug makaabot sa kahibalo sa kamatuoran. Bersikulo 5. Kay adunay usa ka Dios ug adunay usa ka tigpataliwala sa Dios ug sa mga tao, nga mao ang tao nga si Kristo Jesus. Mga igsuon, dinhi nga bersikulo klaro kaayo ug tin-aw. Nga gipasabot dinhi nga adunay usa lamang ka Dios ug tinuod kini. Ug aduna pod usa ka tigpataliwala sa Dios ngadto sa mga tao nga mao si Kristo Jesus. Kung atong masabot pag-ayo pakasusama, si Jesus sa usa ka tulay sama sa dakong suba nga makatabo ka didto sa pikas tampit tungod sa tulay ug makaabot ka didto. Sama usab kung gusto sa tawo nga makaadto sa Dios, muagi ka sa usa ka tulay nga mao si Jesus. Ug mo'y pinakatumong niini nga bersikulo nga adunay usa ka Dios ug adunay usa ka tigpataliwala sa Dios og sa tao nga mao si Kristo Jesus. Dili man ang mga miriko, dili ang Santo Papa nga usahay mo'y kasagaran gasaligan sa daghan nga mga tao karon sa kalibutan. Ang mga santos o si Maria, ug dinhi usa lang nga mao si Kristo Jesus. Nga naghatag sa iyang kaugalingon ingon nga lukat alang sa tanan, nga ang pagpamatuod niini nahimo sa gitakda nga panahon. Sa ato pa si Jesus, ang iyang dugo, ang iyang kaugalingon nahimong lukat para sa tanan, ug gani nag-antos siya sa daan plano ug sa gitakda nga panahon nga mahitabo. Bersikulo 7, alang niini, ako gitudlo nga magwawali ug apostol, matud pa ni Pablo. Ako nagsulti sa tinuod, wala ako magbakak. Posible nga adunay dili gatuo may tungod sa iyang pagpamatuod. Musa nag-ingon siya, gitudlo ako nga magwawali ug apostol, magtutudlo sa mga hintil diha sa pagtuo ug sa kamatuoran. Bersikulo 8, busa gitinguha nako nga sa tanang dapit ang mga lalaki magampo nga magbayaw ug mga kamot nga balaan nga walay kasuko o pakiglalis. Mo'y gisulti ni Pablo para kang Timoteo. Gitinguha nako nga sa tanang bahin, tanang dapit, tanang iglesia nga ang mga lalaki magampo nga magbayaw
ug mga kamot nga balaan nga walay kasuko o walay pakiglalis. Limpyo ang ilang kasing-kasing, hinlo ang ilang konsensya sa pagampo ngadto sa Dios sama sa gihisgutan nato niini nga mga bersikulo. Sa ato pa, tudlo kini gikan sa Dios nga kinahanglan iampo nato ang tanang tawo. Sa ato pa, ang wala mga luwas panahon sa atong pagsimba. Kinahanglan tumanon nato kining tudlo sa Ginoo ug kinahanglan magahin ang mga pangulo ug panahon alang niini sa matag tigsimba. Basin ang maayong panahon alang niining pagampo mao ang panahon sa pagdaig, matag tigsimba. Ug dayon kinahanglan nga naay magampo sa atubangan alang sa tanang mga tawo nga wala pa maluwas, alang sa atong gobyerno o sa tanang anaa sa taas nga katungdanan. Mao lugar ang kung atong mahuna-huna maayo nga panahon sa panimbahon, adunay daan maasayn o masultihan niya ikaw mo'y magampo niini nga bahin para sa tanan nga mga wala mga luwas o ilabi na gid sa mga hari o presidente, tanang namunuan. Mas maayo nga mao'y buhato nato panahon sa human ang mga pagdaig. Ang dakong tumong niining mga pagampo nga gisulti sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 aron maluwas ang tanang mga tao. Aron maluwas ang tanang mga tao. Pagampo man kini alang sa mga tao nga wala pa mga luwas. Ug basin mahimong atong nganlan kini nga gabuhaton o kini nga trabaho ug makabigon nga pagampo o sa ato pa ampo aron makabig ang wala pa mga luwas. Ug ang ipangamuyo nato niining makabigon nga pagampo kada tigsimba mao ang mga kalag sa wala pa mga luwas. Kay iya sa Dios ang trabaho sa pagluwas. Busa ato kining iampo kaniya. Hinuon mahimo usab nga atong ilakip, iampo ang mga membro nga gasakit, ang mga problema sa atong mga iglesia, ang mga magwawali o mga misyonero ug labaw sa tanan ang pagpangayo sa atong mga kinahanglanon ug kaalam ngadto sa Dios. Apan giingnan kita sa Dios nga kinahanglan espesyal natong iampo ang tanang mga anaay katungdanan sama sa kagawad, mayor o presidente nga mao'y gihatagan o katungod nga makalingkod sila niini nga katungdanan. Sa ato pa, matagting simba, atong iampo ang wala pa mga luwas ug atong iampo ang atong mga pamunuan. Bisan kung dautan ang gabuhaton sa mga pamunuan, giingnan kita sa Dios nga kinahanglan natong silang iampo. Bisan kung ang nakalingkod nga mga pamunuan kontrapartido sa imo, wala nimo ganahi, kinahanglan gihapon nga imo silang iampo. Kay mo itudlo ka nato sa Dios. Dinhi gani sa panahon ni Pablo mga igsuon kung atong mahinumduman. Pagsulat niya sa 1 Timoteo, ang hari mao si Emperador Nero. Ug dautan siya kaayo ug daghan ang iyang gipapatay nga mga magtutuo. Apan gitudlo sa Dios nga iampo ang mga hari ug ang tanang anaa sa taas nga katungdanan, busa nakaampo gyud kanunay sa Iglesia Efeso si Hari Nero. Siguro dako nila nga pagpangamuyo ngadto sa Dios nga luwason si Hari Nero para mahimo nga husay ang ilang pagpuyo isip mga magtutuo. Bisan kung dautan siya pag-ayo, tungod kay mo itudlo sa Dios, giampo nila. Ug dili kini ordinaryo nga pagampo. Kay miingon ang Dios nga sagol mga pagpangamuyo, mga pagampo ug mga paghangyo ang kinahanglan himuon alang sa tanang tao. Busa sobra gid kini nga pagpaningkamot nga pagampo alang kanila aron maruwas sila. Ug miingon pa ang Dios nga magpasalamat kita alang kanila. Busa, bisan kung dili nato gusto ang mga tao nga anaa sa taas nga mga katungdanan,
angayan man nato silang iampo. Ug magpasalamat gani kita alang kanila, kay tumanon sa Dios ang iyang mga katuyuan pinaagi kanila bisan kung dautan sila. Mga igsoon sabto nato pag-ayo nga ang matag na kalingkod sa naay taas nga katungdanan, ang Dios man maoy daan nagplano. Dili gani pakadaog ang atong mga buto. Ang Dios man mo'y nagplastar kanila, kay ang Dios, kung gipalingkod sila sa Dios, ang Dios mo'y naay plano sa matag tao, sa matag lugar o dapit nga ilang gipamunuan. O kung mahimbawan usab sa mga pamunuan, nga ato silang giampo, panahon sa atong mga panimbahon, basin magmalumo ang ilang kasing-kasing kanato, ug basin gani mutabang sila, kanato sa atong tumo nga mao ang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Kung ato kining buhaton, dabi kung makadungog sila o basin mabalitaan sila nga kini nga pundo, kini nga mga naluwas, giampo ka didto, posible nga mahimo gyud yang iyang kasing-kasing mapasalamaton siguro tungod sa atong gibuhat. Mga igsoon, ayaw pagsukol ug ayaw pagsupak sa atong mga pamunuan. Tuuhi gid sila ug giampo sila sa atong mga iglesia. Kay ang Dios man mismo ang nagpalingkod sa matag pamunuan. Kung atong mabasa diha sa Roma Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod sa 5, dahil sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 17, naghisgot kini may tungod sa pagtahod sa mga pamunuan. Kay ang Dios man mo'y nagpalingkod kanila, ug sila mao ang gihatagan og katungod sa pag-atiman kanato nga sakop sa ilang pangpamunuan. Kung musupa ka sa pamunuan sa atong nasod, pananglitan kung may imong buhaton, basin silutan kanila o basin multahan kanila o insakto kadto nga ilang buhaton kung musupa ka kanila, kay naa sila'y katungdanan sa pagmando nga gikan mismo sa Dios. Busa atong sabton pag-ayo ug atong hunahunaon, dili kita magrebilde sa mga pamunuan sa atong mga nasod, kay supak man kadto sa kabubuton sa Dios. Hinuon ato silang iampo nga maluwas sila, ug maningkamot kita sa pagtuman sa ilang kabubuton, kay mao kini ang kabubuton usab sa Dios para kanato. Mga igsuon, daghan ang gabuhaton nga ilang mga pamalaod para nga makaayo kanato. Sama sa tingkurpyo, maayo man kana nga patakaran nga ilang gibuhat para sa atong mga tagsa-tagsa ka barangay. Ug aduna pagi mga pamalaod nga ilang gibuhat, kung dili kita mosunod niini, nasubra kita kadautan, kay maayo man ang tumong. Ug nakasupa kita sa gusto sa Dios nga atong buhaton para kanila. Mga igsoon, o kira kung daog-daugon kita tungod sa atong pagtuo kang Hesus, apan dili maayo kung daog-daugon kita og silutan tungod kay nagrebilde kita sa mga pamunuan nga gipalingkod sa Dios. Importante kaayo nga atong paminawon kini nga gisugo sa Dios kanato. Kay usahay kakahimo kita nga mga badlungon ug dili gatuo sa kung kinsa ang naa sa taas nga katungdanan. Basin makapangutana ka, kanusa nga higayon nga pwede kita musupak sa ila sa panahon kung dalon kita nila sa pagsimba sa Dios-Dios. Apan ang tanan nga ilang gabuhaton para kanato, maayo nga sundo nato sila og atong tahuron. Kay mao ang gusto sa Dios nga atong buhaton para kanila. Unsa ang ubang mga hinungdan nganong kinahanglan kita magampu alang sa tanang tawo? Lakip ang anaa sa taas nga katungdanan. Atong balikon basahon kung unsa ang mga hinungdan. Diha sa 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3. Karon matud pa ni Pablo, una sa tanan, ako nag-awhag nga ang mga pangamuyo, mga pagampo, mga paghangyo ug mga pagpasalamat kinahanglan himuon alang sa tanang tao.
Maoy gusto niya nga ibutang sa kasing-kasing sa tanan nga mga magtutuo, sa tanang mga naluwas, nga itudlo ni Timoteo dito sa Iglesia Efeso, nga buhaton ang pagpangamuyo uban sa pagampo ug paghangyo para sa tanan nga mga tao, uban sa pagpasalamat, alang sa mga hari ug sa tanang anaa sa taas nga katungdanan, matud pa ni Pablo, para sa ilang hari ug dili lang kay sa hari kundi sa tanan nga anaay taas nga katungdanan. Ngano nga buhaton nato kini? Aron kita magkinabuhi nga husay ug malinawon, Dios nun ug matinahuron sa tanang paagi. Busa kinahanglan nga ato silang iampo. Mao ang kasing-kasing sa Dios. Gitudlo niya kang Pablo o gusto po ni Pablo nga ipabarog ni Timoteo dito sa Iglesia Efeso ug hangtod dinhi usab kanato. Kini maayo og makapahimuot sa panan-aw sa Dios nga atong manluluwas. Sa ato pa, kinahanglan magampo kita alang sa anaa sa taas nga katungdanan, sama sa mga kapamunuan o presidente, aron kita magkinabuhi nga husay ug malinawon, Dios nun ug matinahuron sa tanan nga paagi. Kung giyahan sa Dios ang atong mga pamunuan ug iyang trabahoon ang ilang mga kinabuhi, tungod kay ato silang iampo, giampo kanunay mahimong maayo ang ilang pagdala kanato. Ug may resulta kini sa atong kaayuhan. Samot na kung luwason pagid sila sa Dios ug mahimo nato silang mga igsuon. Mga igsuon, kinahanglan nga atong pangayoon ngadto sa Dios ang mga kalag sa wala pa mga luwas, aron tubagon niya ang atong mga ampo ug iya silang luwason. Mga igsuon, malipay pag-ayo ang Dios kung magampo kita alang sa tanang tao nga wala pa mga luwas, lakip ang mga pamunuan sa gobyerno. Trabaho sa Dios ang pagluwas sa tao, apan atua pud nga trabaho ang pagampo alang sa ilang kaluwasan. Kung atong hunahunaon og sabton pag-ayo sa Dios man, iya ang kaluwasan, iya ang pagluwas, pero ang ato nga bahin, iampo nato sila. Duha ang kinahanglan aron maluwas ang tao. Una, kinahanglan nga tawgon siya sa Dios pinaagi sa iyang balaang pulong ug pinaagi sa giya sa iyang espiritu. Ug ikaduha, kinahanglan nga mutuo ang tao kang Hesus ug maluwas dayon siya. Sa ato pa una tawgon sa Dios ug dayon makatuo kang Hesus para maluwas. Busa kinahanglan nga magampo kita kanunay sa Dios nga gapangamuyo ug gahangyoay kaniya aron iyang luwason ang wala pa mga luwas. Panganduyon lugar nato nga sa sige panahon, diya sa panimbahon, ato silang iampo para trabahoon sa Dios ang ilang mga kasing-kasing. Mga igsoon, mahimuot pag-ayo ang Dios kung makikpartner kita kaniya sa iyang tuyo dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa atong sige pag-ampo kaniya alang sa daan niyang kabubuton nga mao ang pagluwas sa tanang mga tao. Sa 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 3 hangtod sa 6, gahisigot pa ang Dios mahitungod sa atong kaluwasan. Ato kining basahon. Kini maayo og makapahimuot sa panan-aw sa Dios nga atong manluluwas. Unsa ang makapahimuot kung ato kining buhaton? Kadtong pag-ampo sa tanan nga wala mga luwas. Ang mga hari ug anaa sa taas nga katungdanan. Nga nagtinguha nga ang tanang tao maluwas ug makaabot sa kahibalo sa kamatuoran. Sa ato pa ang tanang tao gikan sa namunuan ug hangtod sa tanan nga mga tao nga wala maluwas makaabot unta sa ila ang kaluwasan ug makaabot kanila ang kahibalo sa kamatuoran. Versikulo 5, kay adunay usa ka Dios ug adunay usa ka tigpataliwala sa Dios
ug sa mga tawo nga mao ang tawo nga si Kristo Jesus nga naghatag sa iyang kaugalingon ingon nga lukat alang sa tanan nga ang pagpamatuod niini nahimo na sa gitakda nga panahon. Mga igsoon dinhi nga mga bersikulo nahimbaw nato nga nagtinguha ang Dios nga maluwas gayud ang tanang mga tawo ug ilang mahimbaw-an ang kamatuoran. Wala buhata sa Dios ang linaw nga kalayo alang sa mga tawo, kay gibuhat lamang niya alang kanilang satanas. Sabto nato pag-ayo kini, nga ang linaw nga kalayo dili man para sa mga tawo, kundili para kang satanas. Dili man tumong o kabubuton sa Dios nga itambog ang mga tawo ngadto sa impierno. Apan makatambog gayud sila didto kung ipagahi nila ang ilang mga kasing-kasing o kung ilang isalikway ang gaitunol kanila sa Dios nga kaluwasan. Ug dugang pa mga igsuon, nahimbawan usab nato ni ining mga bersikulo nga usara ang Dios. Usara gid ang Dios ug mao kini ang kamatuoran. Dili man tulo, dili duha, usara gid ang Dios. Ug atong nahimbawan nga tulo ka persona ang Dios apan usara gid ang Dios. Usara ang atong gaampuan ug usara ang tag-iya sa kalibutan. Ug usa-usab ang tigpataliwala sa Dios ug sa mga tawo nga mao si Hesukristo. Si Jesus mao'y tulay aron makaabot ang mga tawo ngadto sa Dios. Kay si Jesus ang atong tigpataliwala. Si Kristo walay lain. Dili mao'y tigpataliwala sa mga tawo ug sa Dios ang mga miriko nga gasangpiton gani sa daghan nga mga tawo. Dili mao'y tigpataliwala sa Dios ug sa mga tawo si Santo Papa o ang mga santos o bisan si Maria nga inahan ni Jesus nga maayo kung sangpiton kay posible nga paminawon siya ni Jesus kay si Maria mao ang iyang inahan. Dili man siya mo'y tigpataliwala sa Dios ug sa tawo o ang bisan kinsa pa, kundili si Jesus ragayid ang bugtong tigpataliwala. Si Jesus 100% tao ug 100% Dios usab. Siya ang Dios nga nagpakatao. Siya ang usara nga tulay paingon sa Dios ug paingon sa kinabuhing dayon walay lain. Gihatag niya ang iyang kaugalingon aron madagmalan, aron patyon, aron mahimong lukat sa tanang mga tawo sa kalibutan, ug igo kaayo ang kamatayon ni Jesus alang nga lukat sa tanan mga tawo. Bisan kun ang uban dili magpapulos sa paglukat ni Jesus kanila. Para kanila, wala lang. Mga igsoon, importante kaayo nga bersikulo ang 1 Timoteo Kapitulo 2, bersikulo 5. Mayo gani kung atong mamemorize kini, nga usara ang tigpataliwala sa Dios ug sa mga tawo, usara man ang tulay, paingon sa kaluwasan, maura si Jesus. Mupadayon kita sa pagbasa, diya sa 1 Timoteo Kapitulo 2, bersikulo 7, hangtod sa 8. Alang niini, ako gitudlo nga magwawali ug apostol. Matod pa ni Pablo, si Jesus tigpataliwala sa Dios ug sa tao. Si Jesus ang sama sa tulay para makaabot sa Dios, ug si Pablo miingon, ako gitudlo nga magwawali ug apostol. Ako nagsulti sa tinuod, wala ako magbakak ug tanan kini kamatuoran. Magtutudlo sa mga hintil, diha sa pagtuo ug sa kamatuoran. Busa gitinguha nako nga sa tanang dapit ang mga lalaki magampo nga magbayaw ug mga kamot nga balaan nga walay kasuko o pakiglalis. Sa ato pa, alang niini ug alang kang Hesus nga atong tigpataliwala tungod sa paghatag ni Hesus sa iyang kaugalingon nga lukat sa tanan. Si Pablo gitudlo nga magwawali
ug apostol ug magtutudlo sa mga hintil aron iyang makabig ang mga hintil ngadto sa pagtuo ug sa kamatuoran. Ug gibuhat gid kini ni Pablo, bahalag unsay mahitabo sa iyang kaugalingon bisan pa kun patyon. Hangtod gani nga giputlan og ulo didto sa Roma, kining tanan gibuhat gid niya. Nahimo siya nga magwawali ug apostol ni Kristo Jesus. Ug agi sa pagsira ni Pablo niini nga topic, giotro niya pag-ingon nga gusto niya nga mag-ampo kita ni ining ampo nga iyang gitudlo alang sa tanang tao nga wala pa mga luwas. Kining pag-ampo mahitabo sa mga iglesia sa tanang dapit, ug ang mag-ampo mao ang mga lalaki nga balaan ang ilang mga kamot sa ato pa mga pangulo o mga magwawali nga balaan ang ilang mga kinabuhi. Mahimo usab nga magampo ang bisan kinsa nga mga lalaki diha sa iglesia basta maayo ang iyang pagsunod sa Ginoo. Mao lugar ang makaampo para niini nga wala mga luwas diha sa panahon sa panimbahon. Kadtong mga lalaki nga balaan ug maayo ang ilang pagsunod diha sa Dios. Dili lugar kay bisan kinsa lang. Giingnan kita sa Dios nga mga lalaki ang magampo panahon sa pagsimba ug dili mga babae. Ang mga babae magampo diha sa ilang mga kasing-kasing ug mag-imin diha sa ilang mga kasing-kasing sa mga giampo sa mga lalaki. Apan dili magampo ang mga babae sa linitok nga mga ampo nga madungog diha sa iglesia panahon sa pagsimba. Maoy kahimtang diha sa panahon sa panimbahon. Sa panahon sa pag-ampo sa mga lalaki, ang mga babae, wala sila laing mabuhat kung dili mag-imin ra, mag-uyon ra sa kununsa ang giampo sa mga lalaki. Maoy kahimtang. Ang iniglesia nga mga pag-ampo, katungdanan nga gisalig sa Dios ngadto sa mga lalaki nga balaan ang ilang kinabuhi. Ug sunod nga episode, magtuon kita mahitungod sa gaitugot sa Ginoo nga kalihukan sa mga babae diya sa iglesia aron atong maklaro ang tanang katungod sa mga babae diya sa iglesia. Dili lugar kay sa pagpaubos sa ilang kahimtang kundili ang matag usa kanato babae ug lalaki adunay plastar nga gihatag sa Ginoo. Ug giingon ni Pablo dinhi sa atong gibasa nga mga bersikulo nga magampo ang mga lalaki sa iglesia nga magbayaw sa ilang balaan nga mga kamot. Ingon ani ang pagampo sa unang mga magtutuo isip pagsimba ug pagpangamuyo sa Ginoo. Mga igsuon wala gyud problema kung magampo usab kita sa ingon nga sama sa ilang gibuhat nga magbayaw sa ilang mga kamot mahimo man. Dili hinuon aron mapansin apan gikan sa masimbahon nga kasing-kasing mahimo nato kini nga parihasan. Mahimo ang bisan unsa nga plastar sa lawas kung magampo kita. Basta gaampo kita sa kasing-kasing nga gahimaya sa makagagahom. Mahimo nga magpiyong kita nga magdungo. Mahimo usab nga maghangad kita nga buka ang atong mga mata. Mahimo gani nga magluhod. Basta ang atong kasing-kasing balaan ug gasimba. Gatan-awon man sa Dios ang sulod sa atong mga kasing-kasing ug nasayod siya kung ang atong mga ampo matinud-anon sa atong gayampo. Busa, buhato nato kini sa limpyo nga konsensya o limpyo nga kasing-kasing. Naapatay basahon sa pulong sa Dios nga katudlo mahitungod sa atong pagtagad sa atong gobyerno. Sumpay sa atong gihisigutan nga kinahanglan nato silang iampo ang naa sa kataas nga katungdanan ug bisan sa mga hari o presidente. Basahon nato ang mga taga-Roma kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 5. Matod pa ni Pablo niini nga iyang sulat para sa taga-Roma
Kinahanglan nga ang matag tawo magpailalom sa mga anaa sa kagamhanan. Ganina, gihisgutan nga iampo ang naa sa taas nga katungdanan ug karon naghisgot si Pablo dinhi, kinahanglan magpailalom kita sa mga anaa sa kagamhanan. Kay walay kagahom nga dili gikan sa Dios, kung dili ang Dios mao'y nagplastar kanila ug ang mga anaa karon gipahimutang sa Dios. Ang naa sa pagkagamhanan, ang naa sa pamunuan, ang Dios man mo'y nagplastar kanila ug dili man ang atong mga buto mo'y nakapadaog kanila. Busa, ang nakigbatok sa mga anaa sa kagahom, misukol batok sa tinukod sa Dios, ug ang musukol mahiagom sa hukom sa silot. Mo'y kahintang nga gabuhaton sa mga namunuan, kung naay tao nga musupa kanila, silutan nila. Versikulo 3, kay ang mga namunuan, dili kahadlukan sa maayo ug binuhatan, kundili sa dautan. Buot ba ikaw nga dili mahadlok kaniya nga anaa sa kagahom? Buhata ang maayo, ug dayigon ikaw tungod ni ana. Kay siya alagad sa Dios alang sa imong kaayuhan. Apan kung dautan ang imong buhat, angay ikaw nga mahadlok, kay dili kawang ang iyang pagdala ug espada. Kay buhaton gid niya sumala sa katungod nga gihatag kaniya. Busa kung musupa ka sa anaa sa taas nga katungdanan o sa namunuan, makadahom ka nga silutan gid kanila. Siya mao ang alagad sa Dios aron pagpahamtang sa iyang kapungot kanila nga nagbuhat og dautan. Busa angay gayud nga magpailalom, dili lamang tungod sa kapungot kundi tungod ug alang sa tanlag usab. Mo'y gusto sa Dios para sa tanan nga mga tumutuo nga kun unsa ang naa sa pamunuan, kinahanglan nga muuyon kita, mo respeto kita og mutahod tungod kay ang Dios mo'y nagplastar kanila. Ug mga igsoon agi sa pagtapos, dili nato kalimtan ang atong mga homework diya sa atong mga panimalay. Basahon nato kini diya sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 15 ug mga taga-Roma kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 5. Ug unta, ang imong kahimtang karon sa imong kaugalingon, nasabot unta nimo kining tanan, ug gauyon ka sa kun unsa ang gusto sa Dios nga imong buhaton para sa imong pamunuan. Salamat mga igsuon ug maayong adlaw.